Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Tingalik masipyat siya. Og madiskuhido na hinuon si Mandat. Oh, Lord. Ipalayo lang unta na. Please. Please. Mahatag lang unta niya ang akong suwat ni Elena. Okay na kaayo ko. O man hinuon ko mahimutan ini sa pagsigi ko na una ni Mandat. Intaon usap siya. Lakip siya, piligro nga maapong. Apan mo na lang makatabang na ko. Nailina, wak na. Asan man to ining paya, ha? Nakiingon na tong tikuha nga. Akong gipangutana pa sa bahay ni Tasyang. Gamay o green kuno og pintal nga balay. Gamay og green ang kolor ini. Ay maunang yung tingalin eh. Kay wala na may laing balay nga may pintal nga green. Uy, dili kudig ayo layo anang 3-story apartment nga giabangan og gipuya ni Elaine. At tulo na ko. Hey, naunsa man sa tinong ko ini oy. Kusog mayawang pagkulba sa akong dukan. Mura man inuudog dunay mahitabok. Ni anak ko. Hala, sirado man ang pultahan. Manuktok lang ka ako, no? Maayo! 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 Agay, may manubag. Wala ba tingali tao? Sa likod ka, no? Wa baka siya sa likod. Magsusi ko dito. Pasig tuwa siya dito. O kunwa, naatingali ko'y mapangutana diha. Abi ni Molino, kipanguyawan na ba yung ko ini ay? Kikabuhi na kikog maayo. Ay, maulit lang ka ko, kay manghaplas kong lana dito, oy. Naglaing yung paminan ako sa kong lawas, tay. Tasyang ayaw kong biyai. Hingi, ano kung di ka pa biya, tay? Basta. Kukuan lang, mubalik lang ko. Muli usa ko kadiyot sa amo, oy. Ako sa tong kuhaon ang lanas birhen. Ani lang ko manghaplas din eh. Sige. Pero balik ba dayon ta siyang ha? Oo, lagi oy, kadiyot ra kaayo lagi ko. Sige, magpaabot ko. Ani na lang ta manghaon. Nahala, sige. Kadiyot ra lagi kaayo ko. Oy, hala. May sakyan ng mihunong subos, ay. Tanawa ko nagkadiyot kung kinsa. Kadiyot. Ni. Kinsa to siyang? Hala! Naa si Robert! Ni Asia? Kuya. Lin mo sipat na lang kulit. Uy, kagisultihan pa ako sa nagbantay ni Mudias. Di sa silong ay. Katubitang mga dagugtihan at bang. Ako kuno'y hinungdan nga. Migawas ka dinis imong gipuyan o gikidnap na hinausriyan. Unsa? Mauna ilang gisulti ni mo? Oh, lagi. Munang muulit na lang ko ha kay basi kasapan ko na Robert. Sige. Masugod kung muulit ka. Pero ang imong gipasalig ha, nga mabalik ka. Oo, lagi. Mubalik ko kung wa na si Robert. Kuya ginana. May pindot as turbil. Si Robert nagitaw na. Halaga pisos naging ko iniron. Ayaw ka bala ka ta siyang. Ito ka sa silong. Magkuyog ta sa pag-abli sa pultahan. Pwede nga, pre. Imposible kung natuwa si Eileen. Kaya hayag pa man. Nay, nagkadoon na ito na pa. Robert, ihatod ko na si Tasyang sa silong. Ang animal ang Tasyang. Ayaw na lang ko ihatod sa silong, Lin. Oy, katultol mo ko sa silong. Bitaw, Eileen. Si
Sigurado ka, Tasyang, nga dili ka magpahatod? Uy, okay ra. Sige ha, adto na ko. Kada Tasyang, mura doon na kay gikadlokan? Gihadlok ka? Uy, oy, hadlok good. Kuan lang, unsaon man good si Robert, gikabuhi man ko. Tasyang, naningitan mo sa inyo. Saan? Nahitaw sa inyo, nangitan niyo mo. Ato na, ang bata. Naasilong, Tasyang. May nangita ko nun mo. Oo, sige. Len, day, ato na ko, day. Balik, Tasyang, ha? Oy, sure. Elaine? No. Ha? Unsay no? Elaine, for your safety. Di ako gusto may tabo pa nga si Tasyang mo'y imong gipatabang aron magkinta unta mong siryan. Busa din na mahimo balik si Tasyang dinhi sa imong gipuyan. Unsa? Yes. Gibauran ko na kanang mga tao nga nasubos. Nga di na makabalik pa si Tasyang dinhi. No! Excuse me, Robert. Kanay dili mahimo. Pero ay si bisan kinsa nga magkabuot na ko kung mao kini akong gusto ilin. Robert! Robert! Unsa ko ni binuang nga? Wa ko magbinuang ilin. Para kini sa imong seguridad. Ninyo ni Rian. Unsa? Si Rian? Unsa ni Rian? Kay ngano, nakita na ba di ay si Rian? Naluwas na ba di ay si Rian? Oh, naluwas na siya. Oh God, salamat! Hain ka rin si Rian. Gusto kong makita siya. Kung gusto mo siya makita, iatog ikaw nga to niya. Oh, sige. Sige, Robert. Dad ako nga to niya, please. Please, Robert. Ikaw maoy Tasyang? Yes, speaking on the line over, is it me you're looking for? Ay, pagtarong, God. Ikaw ba gayot si Tasyang? Oy, you don't believe? It's me! Nakaila ka ba ni Elaine? Elaine? Oy, si Elaine. Oo, yes. Pagtarong ha. Nakaila ka ba ni Rian? Ni Ma'am Rian ba? Oh, yes. Ni Ma'am Rian, ang babae nga pulis. The police girl or the girl police? Ay, kun mo. Ikaw gayo di ay si Tasyang. Ay, naniguro lang. Kay gisugo ko ni Ma'am Rian. Ha? Gisugo ka ni Ma'am Rian? Ay, nga naman. Ala, gikidnap man si Ma'am Rian. Ikaw nakidnap niya, no? Ikaw? Tasyang. Nga naman. Tasyang, seryoso ko? Nakaigya si Ma'am Rian sa mga mikidnap niya. Mao nga, iya kong gipaan kay may ipahatag siyang suwat para kang Elaine. O kinahanglang imong mahatag niya nga walay laing mahibalo. Ha? Walay laing mahibaw. Kay namiligro ko no si Elaine. Ginoo ko? Mao ba? Ngano na miligro man? Ay, ambot lamang. Wala gayud ako mahibalo kung ngano. Wala man siya gisulti. Basta nga, mahatag ni nimong Elaine ng suwat, ha? Natingali di ang gisulti ni Ma'am Rian ang tanan. Hala, ginoo ko. Gikuyawan man ko ini. Uy, hain man ang suwat, pipi. Di asa akong bulsa. Ay, pipi. Lo, inaarak pa surubi. Di magkagusto si Ma'am Rian nga nailaing mahibaw. Gawas na ako anang suwata. Ha? Ako ramang gika. Uy, hala. Si Elaine, murag mo uban man ang Robert. Ay, kinsang Robert? Ay, kanagod ka nagpasakay ni Elaine ba? Maunay Elaine pod. Katong misakay ba kato? Maputoy Robert. Nge, nanakay. Unsa man ato paghatagan ng suwat kami uban matos Elaine ni Robert? Uy, tuod! Hala, Hala? hasta katong sakinan sa mga nagbantay ni Elaine. Nang larga pod. Ay, pastila ta siyang tingalig. Ha? Sundan na to ta siyang! Nge, sundan nato nga magdaganta. Ay, mangita tag-taxi nga tumasaksihan! Sige. Sundan na to sila! Karos lang maluwas sa mga pulis si Rian, Robert. Di palang gidugay.
Mao gani nga giadto tagyog kadayon dito sa imong gipuy-an aron makibaw ka. God, salamat. Kay giluwas mo si Rian. Sorry, Elaine. Pero mao lang kini labing maayong paagi aron akong buhaton ang aron may smooth ang dagan sa tanan. Wa ba pasipad si Rian sa mga mikidnap niya? Wa, Elaine. Thanks. Giunsa man sa mga pulis sa pagluwas ni Rian? Kining wa ko may bawo. Basta nga ang importante nga luwas na siya. O mao na katong atong atuan kung asa man siya may mutang. Di ba matun mo kidnap for ransom? Wa ba'y piyansa alay sa kaluwasan ni Rian? Wa, Ellen. Wa. Mao ba? God, salamat. Ahain ganito si karon mahimutang. Kuan. Sa usa ka safe house. Safe house? Yes, safe house. Dito yung adto sa ibutang sa usa ka safe house aron dili usab siya mamiligro sa mga taong mikidnap niya. Aron ba nga sa paglikay nasab sa posibleng may tabo? Kung doon na ka pa yung mga pangutana, ato na lang tingali. Si Rian ang imong tubag stan sa uban mo mga pangutana. Kuntuan na ta dito, okay? Medyo sakit paghapon ang akong kalawasan. God, naunsa mo ko. Misamot man ang kakusog sa pagkuba sa kundukan. Kumusta na magkakaroon ng lakaw ni Mandat? Nagkahigayon ba ka siya og hatag sa suwat ni Tasyang sa akong suwat para ni Elaine? Lain ko din akong paminaw da. God, simbak ko lang yung taon. Ipalayo yung taon sa kadautan sa Elaine. Maayong tagtili mauwahay ang ako suwat. Kunwa pa lang unta ko haa sa salpahis ang akong cellphone. Basin pag matawagan ko dayon sa Elaine. Salpahis nga Robert. Maudi ay. Bakak lang ang tanang kaayo niya nga to ni John Milgar. Nga nag-isip unta niyang suod nga higala. Og ang tanang kaayo nga iyang ipakita nga to kang Elaine. Way laing tumong. Aron nga madani niya kini. O nga mobalhin ang paghikugman ini kang John Melgar nga to niya. Salbahis sa tanas salbahis. Kung sa kapulisan sab ko mudangop. Nakasiguro kong dili na gid ko mapuhi pa. Tungod kay grabe kayong influensya ni Robert. Tungod ni General Tipalo nga iyad ang tao. Naunsa naman higdagan sa mga panghitabo karon. Ang mga taong gitugyanan sa mga tao nga manalipot nila. Mao naman hinuunang nagpasiugda sa mga pinuang o kadautan. Pipila na lang ka mga sakop sa kapulisan. Ang tinud-anay nga nagtuman sa ilang gipanumpaan. Pipila na lang ka. Oh, may sakyanan magmihunong. Dili kayo layo ning pahay ni Mandat. God, tingaling mga sakop ni Robert. No! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!